panahon ta karon ang usa ka big bike enthusiast and of course road safety advocate usab ni si Maria Rica aka Jetly Cabarubias. Mayong buntag, Jetly. Hello, maayong buntag, Ma'am Cecil. Maayong buntag sa itong mga viewers karon. Nindot jud kay among kabuntagon kay very maanyag ang amo ang guest, Jet. How are you? Okay ra. Jet, very interesting kaayo kining imuhang hobby no, kining mga big bikes lagi. At what age ba ka nagsugod sa pagkat-on ug sa pagkahilig ni ining mga motorsiklo? Nako, nag-start ko since when I was grade 6. Una kong nakat-on og kanang ng drive of motorcycle, which is muna pinakauna na kong bike, enduro bike, which is clutching. And pag college na ako, mo gihimo na akong service padung sa school. Likod ni ining social media ug sa dako na kay nimo nga following, milyon-milyon naman jud ni. Unsa ang mga pinaka-memorable na mga feedback nga nadawat nimo? Mostly nga mga feedback nga permanent ako mabasahan sa mga comments kay ma-amaze sila, amazing, and daghan sila daghan sila mga comments nga ganahan sila magmotor tungod nako ug ako nalipay sab ko nga gihimo ko lang inspirasyon sa ilahan jud ko sa mga tao nga mo mag-stunt sa maghimo og stunt sa akong motor. So muwili ko, mubarog ko sa motor, mo sayaw-sayaw. Admit ko na sa una nga every time nga mugawas ko na sa traffic light, every time mo gawang stoplight, muwili ko. Inano ko kasipat sa una. Pero karon wala na ako nabuhat na kay naman ko gi-promote nga road safety advocacy nga para to spread awareness sa mga kaigsoonang mga riders. And diha ko una nakitaan sa mga naila sa mga kadaghanan mubuhat og stunts. O actually I'm not into racing yun, pero mo appeal ko og endurance ride. And given na very adrenaline rush kaayo ning imuhang gisudlan no nga hobby, can you say ba that you're a risk taker, Jet? Yes, makaingon jud ko risk taker ko, but kani akong risk it's a calculated risk. Kanang makahibaw ko nga oy dili ra ko kutob. Oy kanang dili na ko pugso na ko kagalingon nga di na ko kaya. So naasad ko kanang mag-saying sa kagalingon nga I don't ride your bike according to its capacity. Ride your bike according to your ability. Og naghisgot naman ka ganina na usa ka road safety advocate. Unsa jud ning mga pamaagi nga gusto nimong itudlo sa kadaghanan para luwas sila sa pagsakay nila sa ilahang mga motorsiklo? Okay, so as an LTO ambassador, no, wala ko na siya I didn't took it as a power or advantage sa kadaghanan. I took it as my responsibility and duty to spread awareness sa akong mga kaigsuonan ng mga riders, to promote road safety awareness. So since na ako'y social media platform, which is na ako'y millions of followers na, so ako na siyang gigamit nga to spread awareness sa itong mga kaigsuonang riders nga sa gamay pa maagi nakatabang ko. Pero of course, gusto sad ni makabalo. Unsa ang imuhang dream motorcycle? Ang kong dream bike mo siya Africa Twin 1200. Katong taas kaayo. And of course, gawas kung aduna kay dream bike, syempre aduna sad siguro kay dream route or dream place na gusto nimo maadto kauban ang imuhang motorsiklo. Asa pud ni? Actually, last 2018 o 2019 na tuyok na dyan na mong tibok Pilipinas from North Luzon to Mindanao. So, mahog siya gusto na kong balik-balikan nga lugar. Kay sumoni ang lugar nga Sagada. So, which is kanang peaceful kay nga to, then walay dagway samok, walay layo sa city. So, makaingon kong peaceful jud kay kinabuhi nga ito. Wow, Jet. That's nice to hear and very interesting kaayo ang imuhang gipang-share kanato this morning. What message would you like to give our viewers? Ilabi na karon nga very uncertain gihapon ang mga panahon. Stay safe lang and stay at home and makamping ta permi. O para sa akong mga kaigsuonang motorista, ayaw kalimot nga every time nga mo ride ta, na atay ulion nga pamilya. And don't forget to wear your
protective gears, quality gears, helmet, gloves. Thank you kaayo, Jet, ha, for sharing your story and for inspiring everyone, ilabi na ang kabataan. Thank you so much. Thank you so much.